Okay, ka-adventure. Nahuman na atong part 1. Atong interview na si Sir Jim Salvador. Ato na po karong suruyon ang mga room sa Las Hotel. Unya, ubanan ta ka-adventure ni Ma'am Venus Lungay. Trabahante ni siya sa Las Hotel. Muna siya part 2 ka-adventure. Atong suruyon ang mga rooms o katopong rooms nga gigahinamo ni Renz Hinampas Junior Official. Erineo Hinampas Junior Official. Okay, ka-adventure, atong suruyon ang mga room. Daan suha nga ang no smoking. Okay. Wadi ko naman yung garilyo, ma'am. Okay, ma'am. Sige. Di, reminder na. Okay na, reminder. Sige, thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Jewel assist. Okay. Okay, ma'am. Karon ka-adventure, padung natasaka sa room diri sa Las Hotel diri sa lungsod sa Ubay. O kauban nato si Ma'am Venus Lungay. Hello guys, finally. Sa kanata ka-adventure niya. Libre hunta og room ni Ma'am Ginaida Jacquel Palmero. Unya ka-adventure, libre hun po ta og kanang swimming pool unya. Hey, hindi tayo review diri sa Las Hotel. Unya, padung manisaka diri sa habog-habog gining Las Hotel ka-adventure. Okay. Nanata sa third floor diri sa Las Hotel na makita karon. Nya karon ka-adventure gi ablihan ni Ma'am Venus koy. Og ablihan ni Ma'am Venus ang room number 31. Uy, ka-adventure na ami sa room 31 karon diri sa Las Hotel. Salamat ni Ma'am Ginaida Jacquel Palmero sa libre nga room. Paghihangat ko ka-adventure. Ayos na ako. Nami karon sa third floor diri sa Las Hotel. Unya, salamat ni Ma'am Ginaida Jacquel Palmero nga gilibre mi og room. Unya tagtaon maligo mi sa ilang swimming pool nga libre ka-adventure. Salamat Ma'am Ginaida Jacquel Palmero. Kaway Ma'am Venus Lungay, akong idol. Kaway. Okay. Moto na ka-adventure sa room. Ding. Ato makita karon ang pinakanindot nga room diri sa Las Hotel diri sa lungsod sa Ubay. Okay, karon ka-adventure na ilang switch diri. Kita ka-adventure, sige na. Wow, kabi. Kita na ka-adventure ang pinakanindot nga room diri sa Las Hotel. Ang pinakalindot, pinakalimpyo. Ug humot kaayo diri ka-adventure. Unya gipaandar na ni Ma'am ang ceiling fan. Kami ni banding sa mga bagong gikasal. Ari ay hair diri ka-adventure katong mga bagong gikasal. Ari diri magkuan kanang mag-stay diri sa Las Hotel. Nya pabugnaw. Unya na ba ni aircon. Na-aircon ang ilang room diri ka-adventure. Ang Las Hotel na ilang aircon diri makita nato. Unya, ang pinakanindot, hinlo nga CR sa ilang mauwa man putang ka-adventure, musud ka-adventure oy. Murag kagawasan man ta ani. Murag manaman ta sa kuan ani sa Hotel California. Oy, ka-adventure makita nato ang pinakanindot ka-adventure nga hotel diri sa lungsod sa Ubay, ang Las Hotel. Pinakanindot ka-adventure, makasuroy mo diri, hinlo kayo, hilom kayo, lamig kayo, perfect kayo diri, mag-rent diri sa hotel, sa Las Hotel, diri sa lungsod sa Ubay. Kanya na po itong mga assistant, atong kinakusgan, si Ma'am Venus Lungay. Kaway Ma'am. Yung ka-adventure, di pa andar na aircon ni Ma'am. O karon, hindi pa andar na ang aircon. Nya, grabe ka-adventure. CR pa lang adventure, makapawaw yung ka sa kanindot kaayo sa room sa Las Hotel. Nya, makita na to ang ka-adventure, grabe ka-adventure. Pinakanindot nga CR. CR pa lang ka-adventure, mapawaw na ka. Makita karon ka-adventure. Yung CR diri, pinakanindot. Naa siya heater ka-adventure. O gusto ka magpabugnaw, gusto ka magpainit, naa diri ka-adventure, makita ang heater diri sa Las Hotel diri sa lungsod sa Ubay. Grabe ka-adventure, pinakalimpyo kayo, kita na to ka-adventure. Makita ka ka-adventure.
Sige, Ma'am Binos. Thank you, Ma'am Binos. Thank you. Thank you, Ma'am. Thank you. Thank you. Okay, mubo na si Ma'am Binos. Okay rin, dali na so din. Okay, Kadventure. Unya, nindot kayo Kadventure. Nakita na to, napon sila TV Kadventure. Gusto ka magpa-TV na iyang TV diri. Unya, na ilang ka ng light nga gusto ka ng hinay nga siga. Pag-sit Kadventure dito, nga hinay na iyang siga diri sa Last Hotel. Uy, Kadventure, kanang daghan kayong salamat. Way hunong nga pasalamat ni Ma'am Ginaida Jacol Palmiro nga gitugutan mi, gi-welcome mi diri sa Last Hotel diri sa lungsod sa Ubay. Kay karong adlaw April 27, 2021, opening karon diri sa Last Hotel. Muna karon Kadventure, gilibre mi ni Ma'am sa iyang hotel diri sa Last Hotel diri sa lungsod sa Ubay. At makita karon ang room pinakanindot Kadventure. Pinakalimpyo nga room diri sa Last Hotel. O Kadventure, Kadventure, salamat sa inyong pagtanaw Kadventure. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Unya, pagsunod mo sa mga video na Kadventure kay kining Last Hotel, part siya Kadventure. Part 1, part 2, part 3, part 4. Atong yapil ang swimming pool, ang interview dito sa ilang mga empleyado. Sama ni si Jeff kay siya ang supervisor. Salamat Kadventure, God bless. Kadventure, karon Kadventure ay itorta ni Ma'am Binos Lungay. Stop diri sa Last Hotel diri sa lungsod sa Ubay. Yatang i-tour Kadventure sa mga rooms diri sa Last Hotel. Siya tayo Kadventure natakaroon sa Last Hotel diri sa lungsod sa Ubay. Ari na sa tubig hari ma'am, dali ma'am. Okay. O Kadventure, makita na to ang pinakanindot nga room. So makita karon hapsay nya, neat kayo nya, grabe ang cleanliness Kadventure. Muna siya ang 2 bedrooms. Kunya ang pilay rate ano ma'am, matag kwan. Say 1, 2, 1 2 1, 5, 1 5 1, 8. kani siya, pila ni siya ma'am? 1, 8. Okay na po silimpan Kadventure na makita. Ana po tay aircon Kadventure, makita tong aircon para bugnaw niya na pay television para katong mga guest nato mukan siya kanang pwede siya matanaw og TV. Unya ma'am, kaning ngani mo 1.8 ni siya ma'am. 1.5. Kapila ni ha. Okay. Asa ang adalitas Kadventure ay kanang paw naman. Unya Kadventure adalitas sa 1,800. Okay. Oh. Nindot po Kadventure at makita karon ang nindot po nga room. Muna siya ang 1,800. Okay, makita na to Kadventure. 2 rooms, 2 bedroom gaman ma'am. Single and double. May sa Kadventure, single o double nga bed. Ani. Muna siya pang pamilya ma'am. Okay. Muna siya Kadventure pang pamilya. Nindot kayo Kadventure, nindot neat kayo nga gabi ka bugnaw sa ilang aircon. Naganda rin ang aircon Kadventure. Kanya makita na to ang mga design po diri sa Last Hotel. Okay, makita na to ang nindot nga view diri sa ilang kwarto diri sa room Kadventure. Wala nga ayon isayang katong mga amuari kanang mga bumibisita diri sa lungsod sa Ubay nga amuari sa lungsod sa Ubay. Duula lang ang Last Hotel. Likod ni siya sa BNC College. Unya bypass road. Sunok Ubay Bohol. Pinagtagliyaan ni si Ma'am Ginaida Jacol Palmiro og ni Sir Lorito Tubo ang tagya sa Last Hotel. Okay, unya na po yung television. Makita na to ang TV. Unya ang aircon, makita na to. Unya ang CR. Ay CR, kompleto ni Kadventure ning room. Muna siya ang 1,800. Pila na siya ka-adlaw mo kanang 1,800? One day? Okay Kadventure, kanang 1,800, one day na siya unya. Usa na siya kapamilyahan. Double bedroom. Ngayon siya o 2 p.m. Out siya 12 p.m. Mo in siya 2 p.m, mo out siya og 12 p.m. 12 p.m. Usa lang ka oras day. O dili, usa ka adlaw lang siya.
Okay. Muin siya og 8 AM. Mugawas og 12 PM. Okay, ka-adventure. O ano makita to sa kapamilyahan diri? O katong mga ka-adventure nato nga musuroy diri sa lungsod sa Ubay. Duola lang og naamoy mga parente kaila diri sa lungsod sa Ubay nga muari mo. Unya wa moy kaistihan. Diri kayo ka-adventure nindot kayo, hapsay kayo unya bugnaw. Gipandar na ma'am ang aircon, ang gabi ng bugnaw ka-adventure. Ta makita karon. Unya gipaningot lang ko gikan pa ko sa ubos. Ay karon pag ipandar ni ma'am ang aircon, ni bugnaw dayon. Unya ka-adventure makita nato ang pinakanindot nga room diri sa lungsod sa Ubay, ang Last Hotel. Ayon sa yangi ka-adventure katong mo bisita diri sa Ubay, duola lang ang Last Hotel. Unya ang ilang supervisor si Sir Jeep Salvador ang ilang supervisor. Okay karon shout out ko ni Ma'am Binos Lungay. Ato makita karon si Ma'am. Kaway Ma'am. Siya ang nag-tour na diri. Salamat kayo Ma'am sa pag-tour diri sa mga room diri sa Last Hotel diri sa lungsod sa Ubay. Salamat Ma'am. God bless kayo Ma'am. Okay ka-adventure ato makita karon ang nindot nga mga room diri sa Last Hotel. Ato makita karon likod ni siya sa Juan ka-adventure sa BNC sa Bohol National College. Ato makita karon ka-adventure makita nato ang nindot kahapsay kayo nga hotel diri sa lungsod sa Ubay, ang Last Hotel. Makita ka-adventure hapsay kayo at makita karon diri unya katong mo stay diri katong moabang sa mga room, libre ang swimming pool. Ato makita dito sa ubos ka-adventure ang swimming pool. Ato makita libre na siya ka-adventure unya katong mo maligo lang sa swimming pool naibayad siya ka-adventure nga 100 ang bata, ang dagko 150 katong dili moabang sa room. Unya katong moabang sa room, katong mo stay sa room, libre to siya ka-adventure. Libre to siya maligo sa swimming pool. Why limit ang pagligo ka-adventure basta moabang diri sa room diri sa Last Hotel. Tumakita kayo karon. Unya masalamat kayo ni Ma'am Ginaida Diacor Palmiro nga pag-welcome nila namo. O salamat kayo Ma'am. God bless kayo Ma'am. Ug sa iyong pamilya ug ni Sir Lorito Tubo. Salamat kayo Sir nga sa inyong pag-welcome namo diri sa Last Hotel. Okay ka-adventure at makita ka-adventure karon. Manang salamat kaayo ang sa inyong pagsunod. Salamat sa mga followers nga way hunong nga pag-suporta sa among channel. Salamat kaayo ka-adventure.